So karon alam mga apo adto ta og hospital sa General Santos City sa Jagan. So well magadto sa dito na ako diri sa karon sa Marbel. So wala pa ko'y kaon. So mangita ko karinderya. So usa pa may ipaabot ninyo o bani ko. Unsa di ka? Og liboton din ng Marbel mga po pangitaw do na karinderya na pinakalami og taw-taw nakakita na jud karinderya dito abot lang kung lami iba maong nangutana ko Lean rice ni kaning bali. Tagay kog do ka serve. Tapos kaning chicken. Baksi kay lang putay diri kay tanan klase mahimo jong tae o napod o pagpataas sa tae nabuang kaka-order mo ginuwag ka ko kigutom jud tibagha ko gigutom jud ko kay wala jud kay pamahawan no tibagha ko mao na taon human ako intawon. So karon man na tagkaon guys no. So karon nagpahuway siya ko no. E busog kayo inti ka. Unsa di ka kulira ka. Tantaw sa uban naglaro-laro ko wala oy. Nanarbaho ko mga apo oy pastila. Karon nag-absent lang ko og duha ka adlaw, isa ka adlaw siguro. Mo bisita ko sa akong amahan. E anak ko mama ganina kay di na daw kasugakod siya sa iyahang kapapa kay bugat man kaayo. Pagkadako po tong tao kong amahan bay ano buwang. Nagaluyan sa Ginoo okay na pud akong amahan. So paadto na sa ko karon taon-taon. Sige ko karon ay paadto na ko ay nabuang ka. O karon mga po nakakita na ko og sports car na ako masakyan. So karon nakasakay na ko no. Paadto na ta. Tapos sa kong biyahe mga po kita ko Raider makaingon na lang ka og my God you're getting to my ear my gugorn. Ay, siya na on. O kung makaadto mo ning Marbel, very nice place dito sa Marbel jud kay daghan kay sila o mga Raptors kauban ni kauban sakyan ako o gwapo kayo. Og sa akong biyahe mga po kahuna-huna ko pwede ra man ako mabiyahe ko isa o partner pagkadala tapos magbuwag ra man abot ako sa Jinsan taon-taon mga po napalit ko og prutas kadali. Mao nang mga taon na pod mahuman just taon-taon sige taon-taon ani kulira ni. A few moments later. Og diri na part mga apo na diri jud ko makaingon na kita sa libutan ang pingon dyan na to itong ginikanan mitras buhi pa mga apo alalaya na to sila hanto sa atong makaya mga apo tabangan na to sila hanto sa atong makaya mo nang kita maningkamot yun ta para dyan sa ila. So karon pa to sa Pitmart please no para mapalit daw diaper. Og nando kay gichatan ni mga apo followers din ako sa TikTok day o kani siya si RB na sa Facebook o i-add nyo siya sa Facebook na pila siya giubanan ni karon niya kana palit ko pampers may man batagay buhatanan man ni unta chat out ko sa maamping kay. So karon salamat sa akong kauban din no. So pauli na sa mi karon. Sa pangalan ko nimo gud? RB Manambay. RB Manambay din no. Shout out to siya din no. Salamat tol. O rin ako kay ko pasalamat yun ng TikTok yun kay daghan yun kay kong nakaila na wa pa na ko nakaila maong dako kay ko salamat man tol karon papada pa ayo da pa anak yun na gwapuhan ako hastang gwapo ko talaga ang pugi. O karon mga po August 1 na ta karon so napa ko sa ospital karon so unyang hapon mauli na sad ko og Marbel siyempre magtrabaho na sad na buang ka aron makakwarta ta aron makatabang tas to ginikanan nitambay ko ning paligid yung mga po ni adto ko ning tago kay nag-edit ko kadali ba kay aron di ta mag-leisure pag uli dito sa trabahoan unsa daik kitang tanan diri sa kalibutan natay mga problema jud dili ta taga problema sa Ginoo kung dili nato masulbad o masulbad man to problema nato nagyapay problema mo sunod mao ikaw magpakatatag ka kaya ra nimo na. And just wait mag shoutout dai ko shoutout ko kay Kuya Joel okay Ryoko Permin okay Rini Boy Ingkok okay J Mon Mon Tindero Channel unsa day ka o sa wala pa ka-subscribe please subscribe click notification bell o comment para maka-shoutout ka sunod adlaw daw sa buang day ka.